Lain kaayo na motawag ka nga lobat ang imong cellphone. Kinahanglan nakaon ang cellphone nimo bago kini mangitag signal para makaistorya nimo ang ubang tao. Ang pag-ampo kay pakig-istorya sa Ginoo. Kung mag-ampo kamo, kinahanglan nga konektado sa Ginoo. Pero katingad-an kaayo, daghag mga tao nga weird kaayo nga nag-ampo. Ingon nga sila nakigistorya sa ilang kaugalingon nga nakapalong ilang mga cellphone. Gigunita nila ilang patayng mga cellphone, nagbagulbol sa ilang kaugalingon, murag naglista sila kung unsay palitunon, unya gibutang dayon kini. Kung gusto ka makigistorya sa Ginoo, kinahanglan nimo una ma-charge kung makigkonekta ka sa Ginoo. Ang usa ug bugtong labing gamhanan nga paagi aron ma-charge ang enerhiya sa pag-ampo kay ang pagbasa og Biblia. Ug tun-an ang Biblia, pagpamalandong pinaagi sa Biblia. Mao kini mahimong usa ka maayong pag-ampo. Ang pag-ampo pinaagi sa Biblia kay sama kana sa pakigtawag sa cellphone nga adunay kusog nga signal ug full charge ang battery. Mga Salmo 119, 105, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Kinahanglan nimo una i-charge ug i-on ang power sa pag-ampo. It is weird calling someone with an uncharged phone. The phone must be able to power on before picking up a signal and talking with the other person. Prayer is talking with God. When you pray, you have to be connected to God. However, surprisingly, many people pray weirdly, as if they were talking to themselves with a turned-off phone. They hold on to their turned-off phone, muttering to themselves as if listing a shopping list, then put it down. If you want to talk with God, you must recharge first if you're going to pray connected with God. The one and only most powerful way to recharge the energy of prayer is to read the Bible, and to study the Bible, to meditate through the Bible. This in itself becomes a great prayer. Praying through the Bible is like making a phone call with a strong signal and a fully charged battery. Psalms 119:105 confesses to this. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. You have to charge first and turn on the power of the prayer. 충전되지 않은 전화기를 들고 대화하는 것은 매우 이상한 일입니다. 전화기는 전원을 켤 수 있어야 비로소 신호가 잡히고 상대방과 대화를 시작할 수 있습니다. 기도는 하나님과의 대화입니다. 반드시 하나님과 연결되어야 합니다. 그러나 이상한 것은 의외로 많은 사람이 마치 꺼진 전화기를 들고 혼자 대화를 하듯이 기도를 합니다. 마치 충전이 안 된 전화기를 들고 쇼핑 목록을 나열하듯이 혼자 무엇인가를 중얼거리다가 전화기를 내려놓곤 합니다. 하나님과 대화하기 원한다면, 하나님과 연결된 기도를 하고 싶다면 먼저 충전을 해야 합니다. 기도의 에너지를 충전하는 유일하고 강력한 길은 성경을 읽는 것입니다. 그리고 성경을 연구하는 것이며 성경을 통해 묵상하는 것입니다. 이것은 그 자체만으로도 훌륭한 기도가 됩니다. 성경을 통해 기도하는 것은 강력한 신호를 가지고 완충된 배터리로 전화를 하는 것과 같습니다. 시편 119편 105절에 이렇게 고백합니다. 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길의 빛이니이다. 충전을 먼저 하고 기도의 전원을
켜야 합니다.